Dalaygon ang Ginoo sa iyang pagkamaayo. Nining higayon na mga kaigsuonan, patungas di ay ta sa bukid. Tumuni ang higayon nga kita magabisita sa mga kaigsuonan. So doon na tayo kuyog pud aning higayon na. Naguna na sila. O taliwala sa kusog kayong ulan sa miaging adlaw, padayon kita nga magapaabot sa pulong sa Ginoo. Nindot sa pamati mga kaigsuonan nga bisan taliwala sa mga pagsulay, kalisod sa atong kinabuhi. Nindot kay sa pamati nga ipaambit ang pulong sa Ginoo. Nakasulay ba kaigsuon nga bisan pa taliwala sa unos mga problema nga nagabot sa atong kinabuhi o imong kinabuhi, kinahanglan na sa gihapon nga mubiyahe, kinahanglan na sa gihapon nga mupadayon. Kay samtang may higayon pa mga kaigsuonan, samtang may kinabuhi pa, doon na pagyoy higayon nga pwede pa nato usbon kung unsang atong mga pagkulang. So kining higayon na matawag nato mga igsoon nga grabe gyud ang lisod sa dalan, dili gyud sayon ang atong agian. Pero makita nato og mabati nga ingon ani pod ang ato ang kinabuhi. Pagpangalagad sa Ginoo usahay tawhay, usahay pod lisod. Nata sa lisod nga dalan kung makaagi. Apan ang pinakaimportante lang nga taliwala sa bisan unsang pagsulay, mupadayon gid ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Ato kining gibuhat nga video mga kaigsuonan aron nga makadasig kita niadtong nanagkaluya niadtong mga magtotoo. Tinuod mga kaigsuonan nga wala gayoy hingpit nato sa tubangan sa Ginoo. Kitang tanan adunay mga pagkulang sa atong pagpangalagad. Apan unta taliwala sa itong mga pagkulang, di nato kalimtan nga hatagan og panahon ang Ginoo. So dinhi pasalamat ag dako sa mga opisyalis di ay sa maong barangay. Kining dapit nga atong bisitahon, Sitio Basak, Barangay Kilaban. Sakop siya sa Ayungon, Negros Oriental. So, salamat po kayo sa ato ang natay nakatagbo. Siya na ang mihatag og higayon aron ta makaagi. Og diring dapita nindot na jud kayo kay sa kaniadto. Pipila ka mga tuig milabay, dili pa nato magamit ang ato ang motor dinhi. Apan karon magamit na nato. Tinuod gyud nga adunay tuyo plano ang Ginoo sa tanang mga panghitabo. Hinaut mga kaigsuonan ining mga taknaa, tugutan ko ninyo nga mudasig pinaagi sa libro sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 58 nga nagaingon. Busa minahal kong mga kaigsuonan, tindog kamo nga dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pagpangalagad sa Ginoo. Kay nasayod kamo ang inyong pag-alagad sa Ginoo, dili gayud makawang. Salamat pod sa atong mga kuyog nga kini sila andam pod ni mabasa, andam malapok og taliwala sa bisan unsang pagsulay mga kaigsuonan. Uban sa grasya kaluoy sa Ginoo, magpadayon kita. Hapit na kita maabot sa una natong bisitahan. Mo tungas na pud ta gamay. So diring dapita kinahanglan ta mag-amping kay grabe ka danlog ang dalan. Dili kayo klaro, pero kung mag-drive ka, mukalit lang og ka-slide ang ligid sa motor. So kinahanglan gyud doble ang ato ang pag-amping. Ining panahon na mga kaigsuonan, taliwala sa uban nga may ginapamati sa ilang kalawasan, wala na himong babag para ipaambit ang pulong sa Ginoo. O kanindot gyud lang tawo no ang creation sa Ginoo. Pasensyahan lang ninyo ang ato ang camera
Ay medyo uyog yun. Pero enjoy kita mga kaigsuunan samtang nagapamuhat kita nini. So nana kita sa tumoy sa bukid ani o hapit na gyud ta maabot sa una natong bisitahan. Ug inyong makita karon samtang maabot kita. So kinahanglan ta magamping ani. Grabe ka bakilid o gamay sipyat nato didto kita sa ubos puniton. Lipay ug dalang panas muabot man ang problema walay makapahimulan walay maikakumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, lipay ug dalang panan, muabot man ang problema. Man kalayo ang langit, umamo kalipay ko. Ang atong isgutan karon mubo lang kayo nasa unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 16 palihog kog basa. Salamat kayo kay si tatay makakita ni katong naagi na ari ko diri niya wala ka. As tatay to dito sa babaw. Ni dali pud siya kuan lipuan siya kanang wala diri si nanay nimo wala si nanay nimo ni dilakaw si nanay ako kada bulan ko pasto sa Kristohano ayaw ninyo ikaulaw kini pasalamati Hinuon ninyo ang Dios nga kamo mga Kristohano. Magtubo ang ato ang pagtuo pagsalig diha sa Ginoo. So nining higayon na mo mugi ka na punta kay madto na punta sunod natong bisitahan. So kinahanglan gyud magbitay ang ato ang tiil ani kay in case ug mo action og kadanlog ang ligid paspas dayon tang makatukod. Salamat kayo mga kaigsunan sa inyong mga pag-ampo. Hinaot nga dili kanunay mi ninyong i-appeal sa inyong mga pag-ampo sa matag adlaw natong biyahe. Aron nga ang destinasyon nga kanunay natong pag-aadtuan o mahimong maandam ang tanan nga atong bisitahan dili tungod sa kaayo nga niya kanato kun dili tungod sa pagkamaayo sa Ginoo. Wala gayoy maayo, wala gayoy butang nga pwede nga kapasigarbo nato tanging ang grasya o kaluoy gyud sa Ginoo. So salamat po day ko sa ako ang angkas na ining taknaa. Grabe pod ka dako ang iyang pagtuo nga bisan danlog ang dalan pursigido gid pod siya nga muluon no. Moangkas do na usab ni dakong pagtuo. Grabe ko na tong makita mga kaigsuonan. Dagko jud kay ang atong ginhawa ning panahon na. Adto na punta sa sunod natong bisitahan. So ang uban nga bisitahon nato niining adlaw nagpahibalo sila nga na sila biyahe maong pipila lang ka panimalay atong mabisita karon. So magtapok din ni sila mga kaigsuonan ay mga higan magtapok sila sa usa ka panimalay para didto kita mag dinasigay kuyog kanila. So nindot na gyud ang dalan dinhi.
kay tungod na anay pathway mga kaigsuunan. Kung atong makita, grabe gyud. So hapit na pud ta sa ato ang sunod nga pagabisitahon. Ug nagtuta mga kaigsuunan nga andam na pud sila nining mao nga higayon alang sa paghatag panahon diha sa Ginoo. Naisama pod ang atong pagpangalagad sa Ginoo sa pagbiyahe. Usahay makasubay kita sa nindot nga dalan, usahay pod sa dili nindot nga dalan, sama usab ni ana ang kinabuhi mga kaigsuunan. Unang higayon nga mianhita ning dapita, dili pa ta kabalong magmotor di ay, no? Igo pa lang ta ihatod o igo pa lang ta moangkas. Pansalamat sa grasya sa Ginoo mga kaigsuunan. Gamit sig mga instrumento nga niabot yung higayon nga nakakaton kita ug mo'y hinungdan nga mutungas ta sa kabukiran basta pwede lang uban sa tabang sa Ginoo masulod sa motor atong paningkamutan. Sa hinay-hinay nga pamaagi makaabot ta. Ang pinaka-importante ra gyud na ang ato ang commitment diha sa Ginoo. Kung siguro dili ta malipayon samtang nagapamuhat kita sama niining mga higayon, dili gyud mahimong magbalampuson ang ato ang kinabuhi. So atong i-enjoy taliwala sa bisan unsang pagsulay ang maubot sa atong kinabuhi. Kinahanglan pasalamatan nato ang Dios na kita nahimo ng magtotoo, nahimo ng Kristohanon. Nining pagihalang kung padayon ang atong pagkinabuhi, kuyog o tipo ni atong dili magtotoo, makita nila nga ang atong kabag-uhan, makita nila ang atong pagkinabuhi, ug makaila sila sa Ginoo mga kaigsuunan. Tungod kay ang atong gisulti, makita usab sa ato. So, ikaduha natong bisitahon, bakilid o bungtod na po ni siya, mas bungtod pa atong una. Pero grabe gyud mga kaigsuunan. Indot yung guys sa pamati nga andam ang atong pong mga igsuon alang sa pagpatalinghog sa Ginoo. So niining pagiha si Brother Nicole nagbasa na. And then maghatag kita og mga pulong pinaagi sa pagpahinumdom mga kaigsuonan. Ug inyong makita ampo na ang atong igsuon pag-declare sa kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi nga taliwala sa atong mga pagkulang mupadayon gid ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Hinaut igsuon nga kung bisan unsa mga pagsulay kalisod nga mag-abot sa atong kinabuhi. Di ginato kalimtan nga tagaan og higayon ang Ginoo. Siguro daghan ng panahon nga atong nausik, nasayang kay tungod gisiguro nato ang ato ang kaugalingon, gipangita nato ang ato ang gusto nato nga kanunay lang kini ang atong buhaton. Apan dili kita mahimong magbalampuson kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi. Salamat kaayo sa Ginoo. Salamat kayo sa iyang gugma, salamat kayo sa iyang kaluoy. Tinod mga igsuon, ug awhag kini alang sa makakita nini mga video. Unta, mahimo kitang komitado sa tanan natong pagabuhaton labi na sa Ginoo. Dili na to pabuton nga mahimong maulahi na ang tanan, mahimong kawang na ang tanan. Ayha pa ta mo balik sa Ginoo. Unta, samtang mahigayon pa kung duna pa kitay kusog nga mopalakpak, bulakaw, upaambit sa pulong sa Ginoo.